Pagkatubagong kasong administratiba, si P.O.1 Romeo Sabiron, ang jailer sa Talisay City Custodial Cell. Kinuman makapuga ang drug suspect na si Rameses Torrijos alias Rambo kagahapong adlaw. Hinunasikop na pagbalik si Rambo, human makasugat og patrol car. Si Rambo miikya sa gayong naburyong na tungod sa dili kini makapiyansa sa kasong giatubang o gumikan usab sa kamingaw sa iyang hinigugma. Bato ni Major Orlando Carag Jr. ang bagong hepe sa Talisay City Police Station nga hatagan ni Kigayon si Sabiron nga makapasabot nganong nakapuga ang maong piniriso o nganong wa niya kinibawantay dihang gilugit ni Rambo ang padlak. Gihulagway ni Carag nga usa kini ka grave offense. Si Sabiron nagdumili pagluwat og pamahayag sa maong hitabo. Since escapee or you are not taking good care of that jailed personnel, then it's a grave offense. Worst, kung mapatunayan talaga na you are not doing your job properly, then cause of your dismissal po.